Hello my friends, welcome sa akong YouTube channel. So my friends, karong adlaw ako motudloan og unsaon pagpangadye sa Rosaryo. So my friends, kinahanglan gyud nga naamoy guide o kinahanglan naamoy rosary. So kung naamoy rosaryoan my friends and guide, so kompleto na, so maka-start na ta pag rosaryo. So ato lang gyud hinumduman my friends hala, for example, parents na mo or ginikanan na mo, busy mo kayo sa inyong pagtrabaho, so wala na mo time nga magtulo sa inyong mga anak. So ang inyong buhaton my friends, kini nga video mo ni inyo ipakita sa inyong mga bata para maka-start na sila pag rosaryo. Og nice pod kayo my friends nga naamo sa ilahang tapad arong kung na sila'y pangutana matubag dayon. So, okay my friends, mag-start na ta. So, ang inyong buhaton my friends, nga rin mo gunit sa cross, okay? So, manguros. Sa ngalan samahan, ug sa anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Next, isunod ang pasiunang pag-ampo or opening prayer. And then, credo sa mga apostoles. So, after ana my friends, nga rin mo gunit ka. Isulti ang Amahan namo nga nakasalangit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit, ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga kami nagapasaylo sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua luwasa kami sa daotan. Amen. After ana natay tulo ka beads. Usa, duha, tulo. Sumuha ni siya ang tulo ka maghimaya ka Maria. Ug ang tubag, Santa Maria. Example, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, atong Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babay nga tanan, ug bulahan usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Sunod, maghimaya ka Maria. Itubag, Santa Maria. Maghimaya ka Maria, ang tubag, Santa Maria. So, inigkaman ninyo, ana, my friends, isulti dayon ang himaya sa mahan, og sa anak, og sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gahapon, hangtod sa mga tuigan na tanan. Amen. After ana, isunod dayon ang nganhi. So, example, mga mister sa kasakit. Ang unang mister sa kasakit, mao ang intention. Sunod ana, ang intention is, for example, gusto mo makapasar og board exam or civil service exam or naamoy gipaminaw or naay sakit. So, inyo na siya isulti sa intention nga i-pray ninyo sa mahal nga Birhen and nga to ni Papa Jesus. Okay? Tapos, ana, isulti ang amahan namo. Sunod sa amahan namo, ang tubag, ang kalanon namo. And then, ngari, naatay na pulo ka beads. Usa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam na po. So, ang money siya ang napolo ka maghimaya ka Maria. Example, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Atong Ginoo na kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, ug bulahan sa bang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Dios, iampo kami mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. And then, maghimaya ka Maria, sa itubag, Santa Maria. Maghimaya ka Maria, ang tubag, Santa Maria. Hangtod nga mahuman ka nganhi. So, sa nganhi, kanang na-chain, ang inyong buhaton, isulti ang himaya sa mahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sundan karon sa gahapon, hantod sa mga katuigan na tanan. Amen. And then isunod ang, O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Okay, ang Fatima prayer, ikumpleto na ninyo. Tapos after na nanata sa second misteryo. Okay? Ang ikaduhang misteryo sa kasakit mao ang sa sunod intention. Tapos amahan namo. Sunod ang kalanon namo. And then, kung sa imong gibuhat nga rin sa unang misteryo, mo po imong buhaton sa ikaduhang misteryo. So, maghimaya ka Maria, ang tubag, Santa Maria. Maghimaya ka Maria, sunod, Santa Maria. Inyo ginay kumpleto ha, hangtod maabot ka nga rin. Yeah, himaya samahan, sunod after ana, ang Fatima prayer, Jesus ko. Pasayla kami sa among mga sala, okay? Sunod, ang ikatulong misteryo sa kasakit, mao ang sunod, intention. Sunod, amahan mo. Next, kalanon namo, and then maghapon. Maghimaya ka Maria, ang tubag Santa Maria, inyo na ikumpleto. So same ra sa ikaapat nga misteryo, hangtod maabot ka sa ikalimang misteryo. Tapos sa nganhi, mao na ni ang maghimaya ka Rayna. Okay? Sunod, litanya sa mahal nga Birhen. After ana, na closing prayer, and then
mubalik na kanganhi sa cross. Mag-sign of the cross na pod. Sa samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So, my friends, mauna siya ang unsaon pagpangadye sa pagrosaryo. So, hingani ka importante ang pagrosaryo, my friends, kay natay 15 promises of the Blessed Virgin Mary. Kumbaga, mo na atong benefits kung kanunay ta mag-ampo, kanunay ta mag-pray sa rosary. So, makita na ninyo, kaya ako naman gi-upload sa video ngari sa YouTube YouTube channel. Tapos napo tay Story of the Holy Rosary. Hibawan ninyo nga to nga nganong na rosaryo. So nga ninyo makitaan, okay? Tapos napo tay How to Pray the Holy Rosary English version. So kani siya is Bisaya version. Bisaya or Visayan version nga na. So my friends, kung namoy nakatunanan ning video, so ay kalimot ha pag-subscribe, tapos i-click ninyo ang bell para updated mo sa mga latest video na ho nga i-upload pa sooner or later. So hinumdumi kayo, my friends, nga ang rosaryo is dili ni siya sala kundi mo ka rosary, okay? Pero kinahanglanon gyud ni nato nga mag-rosary ta, kay kung nakakita na mo sa movie sa Fatima, ang Blessed Virgin Mary nagpakita sa tulo ka bata, si Lucia, Francesco, and Jacinta. So, si Sister Lucia, 10 years old, Francesco, 8 years old, and 7 years old si Jacinta. So, tulo ka bata, gisuroy nga to sa mahal nga birhen, o gingadto sa gipakita sa impyerno. Hell is real. So, hingana ka tinuod, my friends. So, para di ta mga to sa impyerno, kinahanglan nga mag-rosaryo ta matag adlaw. Kay maugi na gisugo sa mahal nga birhen nga to sa tulo ka bata, mag-rosaryo. Okay? So, even nga to sa Lourdes, di ba? Ang mahal nga birhen nagpakita ni Saint Bernadette Soberus. So, ang nahitabuan na, my friends, ang mahal nga birhen siya mismo miingon nga, I am the Immaculate Conception. So, nice kayo, my friends, kung kanunay ta mag-rosary, kay makatabang ni nato nga mas makloser ta, di ba, ngadto sa Ginoo nato nga si Jesucristo, kay kinsay inahan, of course, ang mahal nga birhen. So, dakong kalipay sa mahal nga birhen nga kung kita tanan ngari sa kalibutan magrosaryo. So, my friends, kung namoy nakatunan, kung naganahan mo ani, so i-share ni ninyo sa mga katawhan. Luzon, Visayas, and Mindanao. So, mas nindot nga mag-start na ta og rosary. And even the whole world dapat mag-start na ta og rosary. So, dapat mahimutang advocate sa kaning rosary. So, my friends, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw, daghan kayong salamat ninyo sa inyong suporta always nako. And of course, mag-upload pa ko sooner or later, my friends. Ang akong niche is focus nako sa spiritual. Kumbaga, gitawag nako og food for the soul. So kinahanglanon man gud ang atohang kalag nga mabusog pod, kay faith can move mountain. Okay? Hinumduman gyud na nato. Nya bisag daghan tay problema sa atong kinabuhi nga dili ta mahintupawak, masugomak dadyo. Tindog gyud ta kay tungod kay kanunay na ta magrosary. Okay? Kay ang mahal nga birhen naa nato kanunay. Mahimutang brothers and son ni Papa Jesus kung kanunay ta magrosary. So that's all, my friends. Once again, God bless you more and thank you so much for everything. God bless. Bye. Ingat.